Wisit! Wisit! Diyun mong tanan! Tanang mga laki sa kalibutan, mayroon mo sugod! Mayroon mo una! Unyag mabalo na mo na mo, igo namin yung biyaan! Mga palotog! Diyun mong tanan! Pakyo! Taga-tagaan ko ni mo, ana. Dahil unsa, magila-ila ta. Dahil atik-atikon ko ni mo. Dahil unsa, ako po nga bugo, ma-fall pod. Nyagbuang na ko ni mo, mamay ka. Dahil binuhangan ko ni mo. Dahil masakitan na pod. Ko. Oops. Sorry. Okay ra. Nya, okay na ka? Oo. Thank you, ha. Shy di ay. Huy! Shy! Ay, sorry, Bon. Oh, basta sukaan na pod ko nimo ha. Ikaw manggod. Ug dili po ka buang-buang. Ug wala po ka gabong-abong kanina. Dili po nunta ka masukaan. Ah, ako na ganay mong gisukaan. Ako pa Joy Salan. Sorry na gani. Ana na lang. Bain na ako nimo. Saan yung pagbawi? Imo tilapan ni suka? Ay, inga na ay di ay. Saan galing nimo pagbawi? Ako na lang labas yung mga labanan for a day. Buang. Actually, Bon, pasalamat ra pud ko nimo. Kay og wala ka kanina basin naligsan ako diha or ni-salvage na ko ron. Sige na. Balo ka. Dili ba ko kabalo manglaba. I mean, manglaba ko sa ko mga panty ug bra. Pero sa ko masanina, dili jud. Pero para nimo manglaba ko. Sigurado ka? Ay dili ko sigurado. Sige, ug maatos balay. Oh, nailo man ka. Abi ni magditi ka patulan. Lagi mato ko, manglaba ko. At taya, uy! Huwag ka siya kasense nga joke ra to. Giseryoso, dyan sa buang. Pwede raman unta, nga malibre ko niya, para makabawi ko. Wala siya kailakin sa kunya, gipalaban ako niya. Oh my God! I love washing clothes, Jud. Mao, Jud, ni akong favorite hobby. Kisa pa'y magpalaba diha, basi na mo ipaapil. Sure pod na. Uy, nanay ka diha? Oo, uy, sukad pagabata ko, maujud ni akong pangandoy. Ang maging labandera. Basta gato kag game mo natin kag ulipon ba? Unsa na? Pagkaon. Kita po ka sa akong kaimtang derero, no? Usaan ako pagkauna na? Kapag nagulo sa pagkabahala natin. Sabi siya, bakit ako nungitan? Pati may ko mo? Ay, sorry. Uy, pagkaon, food. Dili ra. Busog ko. Gilan ko ni mo sa. Yawa ra. Hindi ka mukaon. Naaraman dahil na. Kape. Salamat.
native ra ba na? Basin dili ka ganahan minom og native, murag naanad mo kag Starbucks. Buang. Di uy. Kalami, honey. Nya, nalingaw kag laba. Oo, bye. Lingawan ako. Wala ko utang ni mo, ha? Pero, nga di kang gamaoy gahapon. Ha? Gahapon ba, gamaoy ka? Ay, sus. Wala ra to. Nadunggan ra ba nako tong part nga ni Shagit kagapon nga pareho ramitan ng mga laki? Ngano? Dili tinod. Uy, basig nakaingon ra ka ana, kay bata nagkaila. Bitaw. Natingala ko. Gaw sa kalito gapon. Di ka ito sulpot. Tadana, Tadhana. liman ka sa kadaghang tao sa kalibutan. Nganong kita may nagkatagbo? Sina, ah? Na ako para nimo.